mga katiil, maayong udto. So mga katiil, atay sigutan karon ang takna sa kaudton mga katiil. Mga katiil, dili ginato wad-on ang ato ang pagsalig diya sa tungboy na Dios mga katiil, no? Kung damor ka nga ni salig sa driver sa mga paseroan, damor ka ni salig sa driver sa piloto, sa kapitan sa barko, ni salig ka para makaadto ka sa imong giadtuan. So mas damor nimo saligan ang atong buhi na Dios tungod kay siya ang driver, siya ang piloto, siya ang kapitan sa tanan natong mga gipangsakyan nga mga pasayroan diri sa kalibutan. Si Jesus Christ ang labaw sa tanan, siya ang ga-drive sa ato ang espirituhano na bahin, siya ang nag-drive ug asa ta padulong nga makaadto ta sa gingharian sa langit. Mauna siya ang driver sa atong espirituhanon mga katiil. So diri sa kalibutan mga katiil, mga tao man ang ga-drive sa ato ang gisakyan nga mga paseroan tungod aron makaadto ta sa ato ang adtuanan. So espirituhanon mga katiil, si Jesus Christ ang driver sa tanan. Kana lang, God bless, palihog kog share, bye bye.